Limpyo nga tubig usa kini sa panawagan sa lokal nga kagamhanan sa lungsod sa Hipapad, Eastern Samar, human ang ilang tinubdan sa tubig apektado sa grabing pagbaha. Ni ang report ni Femery Dumabo. Ang tanang 30 ka mga barangay sa lungsod sa Hipapad ang apektado sa pagbaha nitong Martes sa miaging semana. Adunay bahin nga lapas sa tao ang giladmon sa baha tungod niini apektado usab ang tinubdan sa tubig sa lungsod. Pag-amihan, maano talaga na may darating na mga ganito, parang naka-prepared na. Yung sa ano lang na ano namin yung sa agrikultura, yung talaga na nagkakaroon ng malaking damage. Sa amin talaga yung sa relief goods, sa pagkain po, food packs, yung hygiene kit, tubig, yung talaga yung kailangan namin dito. Dahil ano man na, kumbaga, na yung paghahanap buhay nila na parang na-stop. Mato di Konsyel Hans Picayo nga naanad na sila nga matag Bermans makasinati og kusog nga uwan nga mosangpot sa pagbaha. Hinungdan nga daling naka-evacuate ang mga mulupyo ug wala ray natala nga nakalas. Apan mo kantidad sa 1.5 milyones pesos ang balor sa nangadaot nga umahan sa lungsod. Padayong nag-abot-abot ang mga tabang sama sa mga relief goods ug sleeping materials. Samtang nagpadayon usab ang repacking sa mga relief goods sa Arteche Municipal Hall alang sa kapinusa ka libo ka pamilyang apektado sa pagbaha. Sa mga riverside barangays namin, mga 1 to 2 meters yung baha. Pero dito sa poblasyon, sa ano lang, sa binti. First wave, yung lahat ng 20 barangays namin. Tapos yung DSWD, nagbigay din ng family food pack sa 9 barangays. Yung sa Grabe na o sa mga riverside barangays po. Sa talaan sa PDRRMO sa Eastern Samar, mitala og dulan sa 20,000 ka mga pamilya gikan sa siyam ka lungsod ang apektado sa katalagman. Samtang sa inisyal nga pagpahigayon sa Rapid Disaster Assessment and Needs Analysis, mobalor na sa 5.9 milyones pesos ang danyo sa agrikultura sa lalawigan sa Eastern Samar. Sugod pa lang niadtong Huwebes, tanang lugar nga nabahaan sa lalawigan ang nahubas na. Oban ni Cleofer Lumayag ug Edward Tubilan, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.